daw kung siya sa ani sa pagkahitabo to dito sa Barangay Dalyaw. Alang July 2, nawala ni siya mga around 3 p.m. sa hapon. Unya, gi-report ni siya pagkaugma sa iyahang nasakaan dito sa Dalyawon, iya pong igsuon. Hangtod ko wala gid siya nakitaan. Mao toy gahapon na July 9 naay tawag sa kuan sa amua nga naay nakitang patay dito sa may kawayanan good sir sa Dalyawon. Ya, mao to ni saka pud iyang mapagumangkon nga gisakan niya dito sa kuan area. Ya, gi-confirm sa yung pagmangkon nga siya jud to katong namising na mga ian mao to napaligang patay sa may kawayanan sa kuan area. Duda nila doon, anong nangyong anak man ng biktima? Kuan man gud sa sir kanang nangita ni siya og kanang magulay ba kay iya pong ibaligya kanang kuan gud takwe sa gabi. Unya kay hapon naman nga medyo kuan naman hanap-hanap na tug tanan-aw. Adi ay? Dito sa padulong sa may kakawayan tapos kasi pang sir ba nga dito siya maligid din siya dito kay na may mga timaan nga may naligid dito. So tapos ang iyang nahulugan naglalom gid siya sir kay dili man gid maagian. Anang adlaw kagahapon na ay mga batan-on ba nga mamuhag gud ang putsukan. Dit nga kay nakatimaho man sila og tanang naay na ni maho lagi. Ilang bisuta so mao tay lang nakit-an patay lawas nga. Ni report din sila sa barangay nga pagkakuan kay na-report man siya nga missing. Gitawagan mga kaliwat gud namo kay para i-confirm kung siya jud. Bakit na confirm jud siya sa akong igagaw nga siya jud. Kining imong iyaan man nimo ni? Opo. Nabay pamilya ni, nabay anak? Wala sir, dalagang gulang mangunin siya sir. Puyo na po siya sayang igsuon. Pastila, no? Wa di mabantay dito ma'am. Wala gud sir. Wa po nakita siya ha dito. Ang nakitaan lang sa mga tao sir katong last na gisudlan nga area wala na siya nakagawas. Duda na mo sa pagkahulo ato buhi pa to kay ang iyang area na may mga hawan-hawan ba marag naning kamo siguro siya saka. Bitaw no? Maglisod na to sa iyang edad kay Bitaw. siguro naman siya. Kami gani nga may baba dito naglisod ginimig kanaog og saka nya siya pa ka nga idala na jud. Oh, gawas atong halap iyang pananaw kasama unsa pa ilaing balatian intaw ni nanay? Magkurog-kurog na to siya sir kay tiguang naman gud to siya. Kini mong auntie sa buhi pa siya unsa nga dining malimtan sa iya ama. Wala yun siya problema sir, bustaan man ni siya. Munang pagkawala niya, ni adto mi dito sa area, pangita gid namo siya kay nagwala lagi mi kay ulan init ang kwanda. Naunsa na siya dito, nagdahon sa gid nga buhi pa siya. Moto pag adto na mo dito wala man gid na mo makit-in moto nakaingon na lang mi magusat na lang pag palita kay na schedulean mo pud nga pangitawon siya tong Lunes sa taga barangay dito sa kuan mga tanom dito sa Dalyawon. Nya ulan-ulan mo pud ato marag wala siguro siya na pangita nga motong naagi paagi sir nga makita na lang gid siya kay na may mga matan-oy nga nabot dito sa iya ha. Maugyo tinuod na. Sige. Sige, salamat. Salamat doon. Paabot ato ang pandon kana ang sincero nga pagpasubo ngadto sa pamilyang Lantiksi. Okay, sa pamilyang Lantiksi pa subo. Okay. Salamat kayo, ma'am. Sige, sir. Okay, muna plano sa pamilya, tayo na dito sa may Lubugan, Toril, Radyo Manado, Radyo Manado. Okay, karong ko ano, sunod adlaw? 3 days ra ba na hayaon? Sabado, sir. Sabado. Sa plano na mo siya ilubong kay di man siya pwede malapas. Unsang rasa, madam? Unsang rasa Sabado? Depende po sa schedule sa simbahan nga mong makuha, sir. Okay, sige. Salamat. Okay.